Sa mga adlaw nga puno sa kasakit ug kalibog, adunay pulong sa langit nga naghatag og kusog. Sa kahilom sa kasing-kasing nga nagapangitag tubag, ang Ginoo nagapahinumdum sa tulo ka kahayag. Pagtuo nga lig-on bisan walay makita, paglaom nga buhi bisan unos ang dala, ug gugma nga tinuod dili mahurot o mawala. Kini ang kinabuhi nga gikan sa amahan nga Ama. Pagtuo paglaong gugma nga walay katapusan, mao ang dalan sa kalinaw ug kaluwasan. Sa Ginoo kini magpabilin hangtod sa kahangturan, kay ang iyang gugma dili gyud matapos o malimtan. Kung ang kalibutan puno sa kahadlok ug kasakit, ang pagtuo mo tindog bisan ang kusog murag gamay bitik. Kung ang damgo daw layo ug lisod maabot, ang paglaom mo padayon bisan ang luha nagdagkot. Ug kung ang kalibog mo sulod sa hunahuna ug kalag, ang gugma sa Ginoo mao ang kahayag nga walay pagkaplag. Kini ang tulong nga dili gayud mawala sa dalan, kay gikan sa langit sila'y gasa sa kasing-kasing sa tanan. Pagtuo nga nagalakaw bisan sa kangit-ngit, paglaom nga nagahulat sa kahayag sa langit, gugma nga nagapadayon